mga kababayan, ang lahat ng mga ginagawa natin ito ay magbibigay bunga. Sa ikaduhang State of the Nation Address, konsona ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga kalampusan sa iyang administrasyon human sa usa ka tuig nining pagsilbi isip presidente sa nasud ang iyang gipasiatab. Apan, lahi ang giingon sa SONA batok sa realidad nga migawa sa survey nga gihimo sa Social Weather Station niadtong milabayng adlaw. Una pa man nagpahigayon og State of the Nation Address kaganiha, gitudlo sa presidente si General Romeo Saturnino Browner isip bagong commander sa Armed Forces of the Philippines niadtong Sabado, hulip sa militarong commander nga si General Andres Centino. Sa susamang higayon, naghimo og pilot test run ang Department of Migrant Workers sa ilang mobile application aron mapadali ang mga transaksyon sa mga overseas Filipino workers. Kini ang mga indikasyon nga gihatagan sa gobyerno og seguridad ang iyang katawhan og sa mga OFW nga mihatag og mga bilyones nga remittance gikan sa ilang mga singot gawas sa nasud. Niadtong bulan sa Marso karong tuig, mukabat sa $2.97 billion kun kapin 162 billion 370 million nga remittance sa sulod lang sa usa ka bulan gikan sa mga OFW. Sayang ikaduhang SONA, gisaysay sa presidente ang mga ekonomikanhong kalambuan ug ang iyang pakig-alayon sa mga East ASEAN neighbors ug sa international economic communities. Gilatag usab sa presidente ang iyang mga lakang aron makabangon ang Pilipinas gikan sa pagkalugmok sa duha ka tuig nga pandemya. Allow us to leverage our competitive advantages and reap economic benefit. We will continue to forge more of these international partnerships that will lead to a more balanced trade strategy and a healthier economic position. Giklaro sa presidente ang depensa sa Pilipinas ug mga pulisya nga makaapekto sa Peace and Order campaign nga mao'y tulay sa ekonomikanhong kalambuan sa nasud. Tuod man, usa sa mga gipasigarbo sa administrasyon ni Marcos ang iyang gihimo sa Department of Migrant Workers o sa mga OFW. The Department of Migrant Workers launched last week the Department of Migrant Workers Mobile to make the journey of our overseas Filipino workers easier. Seguridad og kwarta, kini ang kusog og unod sa ekonomiya sa Pilipinas karong panahon na maong angayan lang nga hatagan kini og igong pagtagad og prioridad. Kung atong balikan og tanaw ang resulta sa survey sa Social Weather Station, tataw nga makita nga 45% kon 12.4 million ka mga Pilipino ang mibati og miangkon nga sila kabus og hinahinay pa lang nga naka-recover gikan sa duha ka tuig nga pandemya. Sa survey, migawas usab nga miubos ang ihap sa mga kabus gikan sa 51% paingon sa 45%. Apan 31% ang nagkanayon nga anaa sila sa tunga-tunga sa tumang kawadon og kagutom. Migawas usab nga 22% sa mga Pilipino mingon nga wala sila mobati og kalisod sa atong panahon kon medyo hayahayra sila. Sa tibuok nasud, ang Mindanao ang dunay pinakadaghang ihap sa mga kabus. Gipakita sa administrasyong Marcos ang iyang katakos sa pagbangon sa ekonomiya sa nasud sa iyang unang tuig nga paglingkod gikan sa sektor sa agrikultura hangtod sa natad sa teknolohiya. Apan hangtod karon nagpabilin nga nagkataas ang kaso nga dunay kalambigitan sa droga og pagpangabuso og kini ang wala nahatagan og importansya og lalom nga polisiya kaganiha sa State of the Nation Address. Paningkamot og kalampusan sa iyang unang administrasyon, batok sa realidad sa kawadon, kana ang nagpabiling hagit sa matag pamilyang Pilipino. Bisan pa man humana ang ikaduhang State of the Nation Address sa presidente sa atong nasud. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!